Dako nga tabang yun. Egwang ko pila kasyo. Kung saan mga natabang tayo, pwede ni mong maisgutan na remember ni mo sa kaniat to. Katong ko lang hardware, kaya pa nga. Pagpaanap sa eskwela sa mga bata. Dako yung katabang. Dako yung katabang ako. Yun. Di makuman yung anak ko. Nagkubra ko sa akong asawa, membro sa co-op niya. Aba, namatay mo siya, say kubra hono, namo lang ikubra, parang kansad kay dit adversary niya sa Nicoles, pero magamit among kwarta. Salamat ko sa tanong ko, taga co-op tanan. Tabang na mo. Taas, Lord. Salamat kay Lord. Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas! Pakiramdam ay hindi maganda, sabihin sa magulang at sa bahay muna. Sa kalye, pinagkin! Best friend natin ang masuotin kahit saan. Ingatan ang kamay, maghugas pag galing sa labas. Sa school, pinagkin! Sa pila, wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. 3Ps, tandaan, bakuna, bayanihan, bidakin, halina at magtulungan. Ikaw at ako ang bidakin. Sa COVID di padadaig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging bidakin. Bida, bida, bida. The Doctor is in welcomes you to another episodes of Health and Wellness. Mga kasayuran sa nagkanainlaing issues sa panglawas na dapat natong mahibaluan. Mga impormasyon, dili lang sa atong mga ka-people, kundi lakip sa atong mga igsuon o pamilya. Mga impormasyon nga makahatag nato og preventive measures sa adlaw-adlaw tanan. Mga preventive measures nga dapat natong mahibaluan so that a disease or an illness may not lead to a serious condition. COVID-19 is still around, but nun lang ta sa atong kaugalingon. Ang COVID-19 variants karon is highly transmissible. Let us continue to practice the minimum health standard protocol like physical distancing, wearing of face masks, especially in crowded places and indoor areas. So let us maintain our alert level status para naatay kagawasan. Mga ka-people, maayong hapon sa inyong tanan. To our CEO, Mr. Brian Yap, our Chairman of the Board, Mr. Manolito Ardemir, to all our staff, our branch managers sa nagkalain-laing branches throughout Cebu, as well as in the Cebu province. CPMPC has offered us through our multipurpose stores kaning myc ascorbate acid. This myc helps to boost our immune system, or it also increases body resistance against infectious diseases. It also treats vitamin C deficiency. It also protects us from various chronic diseases like diabetes, heart disease, COPD, and anemia. It also alleviates wound healing. It also aids in the healthy gums, teeth, bones, and other connective tissue.
So pag may C, siguradong may protection. So this afternoon, my topic is as different topics aside from those mga illnesses that we have. But this is a reminder for us, especially mga consumers, that unsay atong paliton sa mall, sa supermarket, that would benefit not only for us, but also for our children. So my topic this afternoon is about pre-packed foods. But before we will start my discussion about these pre-packed foods, let us have a short reminder. Ako si Mrs. Floresita Talimporos, taga Buena Vista, Cadela, Cebu. Namimbro ko sa People's Co-op kay may niadto sa akong namanggog ko'y gamay nga tindahan. May nag-recruit na ako dito nga na ako no'y mo-open ko no ang multipurpose co-op diri sa Tudela. Kay kanang co-op pag tinabangay manggod na nga aron pud ta natay pa naghiusa sa atong isig ka tawo nga ug unsay mga kuan o kalihukan. Namasin lang ko, pamasin ang akong pagpamimbro, pamasin lang maayo na pud ang mga kaugmaon sa mga membro. Namasin lang gyud ko nga mao na nga dili na maparehas unta sa miaging mga co-op nga ako napilan. Ang akong pamasin kay kuang gyud ang akong pagtuo nga nagyoy maayong serbisyo nga rin sa mga tao, sa mga membro. Gani gani ko din ha, nagsige man kog deposito kani adto unya nawardan man gani kog highest depositor kay pagka kuan adto pod ako na pong nagamit ang mga serbisyo. Maayo ang mga serbisyo sa co-op akong naobserbaran. Maayo gyud kay makatabang man pod nato isip usa ka membro unsay mga kuan pareha sa ingon aron di makagamit ang kwarta pinaagi sa co-op. Kay og dili pa ko membro, dili ko maka-avail ani nga programaha. Mao nga ningon gyud ko nga maayo gyud nga nakapamembro ko sa People's Co-op. Kay sa una sa pliya man mi nag-loan niya baka ang akong project nya maayo man kay naman tay ikapumuhunan. Nya labi na karon nga ningon ang taga co-op nga wa ko no interest. Nya moto naning kamot pud ko nga makabayad pod kay aron dili madaot ang atong kuan sa paisip o sa kamembro. Ang akong ikasulti nga mayo gyud ang atong multipurpose co-op diri sa Tudela. Kay dili ka pareha sa ako na eksperyensyahan kaniadto nga wa gyud maayong serbisyo. Aron di masayang ang akong gilon, tinuod gyud na pag kahamtang nga rin sa imong project para nako magbuhi man kog baka. Ako gyud na ipalit og baka aron inig baligya makakuan na pug ko maka-anam-anam na pug bayad sa ganansya. Ya maka-otro na pud og palit, ya ang ganansya mag-anam-anam na pug bayad nga rin sa loan. So kinahanglan gyud nga og mag-loan kita ato gyud ayon gyud nato pag budget nga kuan. Imo gana dili gana nimo gamiton paglain pa. Kana ra gyud og baka manggaling pares nako. Ang kanang imo puhunan imo gana ipalit nya ang ganansya ay anam-anam og bayad sa loan. Nya hangtod og mapakuan ka na nga madudaghan na pod ang imo mabuhi. Og mo lambo na ka. Kung ang ikasulti sa manag loan unta nga maghuna-huna gayud nga gipautang kita at og responsibilidad ang pagbayad. Kay lisod unsa may mo mudangat na pod sa atong kuan co-op kung kita magligoy ta pagbayad. Kung kita membro, maghunahuna gyud ta sa atong co-op nga dili malugi kay magdiun sa naman lang kung di ta maghunahuna pagbayad. Ang akong ikasulti nga Rizal wa pa mamembro sa co-op nga maayo gayud kay ako naka-experience magyud ko nga maayo gyud ang magpamembro sa co-op. Kay unsay atong mga kuan na mga programa nila maka-avail man ta para rampon na sa mga membro. So, dili man ka maka-avail sa mga programa nga para unta sa kalambuan nato kung dili ka membro sa co-op. So, kinahanglan gyud unta nga maayo gyud nang magpamembro tag co-op.
Okay, going back to the doctor is in. My discussion this afternoon is about prepackaged food products. So, unsa man siyang prepackaged food product? These are food products that we sometimes buy in our department store, sa mga groceries, wherein sometimes ang atong mga anak ganahan ang mga prepackaged food product because mauni ang ilang balunon paingon sa eskwelahan. Or sometimes kita mga ginikanan ganahan sa aning mga prepackaged food product because it's easy for us to cook, or sometimes initon lang ni siya. However, there are some disadvantages or advantages if we keep on buying prepackaged food product. Especially sa atong mga anak, whether there is a nutritional value of all these prepackaged food product. Next slide. These prepackaged food products includes mga sugary drinks, mga syrups and jam, chocolates and candies, potato chips or pretzels, sauces, dressings and gravies, ice cream and frozen dessert, bakery products like muffins and cakes, as well as fast foods like french fries and burgers. So especially kung maadto ta og mga mall or maadto tag mga like for example Jollibee, maadto ta og McDonald's, they are serving us processed food. These are not mga food nga ilang giserve sa ato, but they are already prepared, pero ilan na lang nang giinit. French fries is also an example of a processed food. They are potatoes, but they are already being processed para pag-abot sa mga establishment, food establishment, it's easily for them to cook. Now, kita sa balay, sometimes, although we palit sa usahay og mga fresh meat, fresh vegetables, fresh fruits, but sometimes mon makaagi na ta sa mga stalls sa grocery wherein there are a lot of processed foods, sometimes makuanta kanang mainganyo ta, or we are tempted to buy this processed food, especially kung naa na ang ato mga anak nag-uban sa ato during our pag-grocery nato. They encourage us sometimes to buy this processed food. Next slide. Because ang processed food, as I've said, it's easily to cook, and then sometimes initon ra, ibutang ra sa ref, and then if sometimes ato rang abrihon ang canned goods, and then we can immediately eat these types of food. Then we have a lot of candies, mga junk foods are also considered as processed foods. So once we able to pass through these stalls sa grocery, we will be tempted that we can buy these types of mga food products. Okay. Now, what is important in this prepackaged food is the consumer's information. Importante kung unsay naa sa packaging aning processed food. What is important diha nato nga maibaw-an is the product label, because diha nato makit-an kung how safe for us to buy this one, how safe for us to eat this kind of food products nga gihimo na daan. Dili kita ang nagluto, dili kita ang nagpalit sa raw product, but these are already processed foods nga atong paliton, and then immediately we can eat this in our house. And sometimes mauni atong ipabalon sa atong mga anak kung eskwela na sila. So what is important is the product label. We are the consumer, so we need the information para mahibaw ta kung unsay sulod, unsay content aning atong gipalit nga mga processed food. Whether is it safe for consumption or it's already beyond the safety of this consumption nga di na nato pwede makaon. Next slide. Okay. Now, as you have noticed, kung ato ta grocery, mo palitag mga canned goods, na ay mga informations diha. Now, we will not neglect those informations because naa diha ang makita nato og how important this food products sa atong health, how important this, how safe it is to buy this product, or it's already beyond what we call the expiry date. So kinahanglan nga kung mopalit ang mga food products, mga processed foods, we have to read. Dili lang kay ang katong label, dili lang because we buy it because
nindot ang packaging, which is really one of the most important criteria for a manufacturing company nga ang ilang packaging would really entice our consumers to buy. Pero kita ang consumer also, we must also look into it kung unsay mga naay gipanuwat sa food product. Ato na siyang basahon. Although it does not mean nga ato yun ang ibasahon tanan, at least at a glance makahibalo ka nga safe for consumption among our children or kita ba as parents also. Muna nga importante yun. Kinaa diha makita nato ang nutritional value. Unsay content sa food ana? Is it nutritious? Does it help the health of our children kung mukaon ta ani nga particular product? Then naasad usahay ibutang ang customer's guarantee. It can guarantee you that this particular product is safe for consumption or dili. Then sometimes naadiha sad ang manufacturer's name and address. Kani siya importante kaayo because if and when mahitabo nga wala ni uyon ang imong pagkaon ani, wala na uyon, it develops mga LBM, ni develop ka og kalibanga or diarrhea, then you can call the manufacturers of this particular product aside from the drugs, aside from the grocery. Although maka-complain gyapon ta sa grocery because they are the one who supplies the consumer. So mauna usahay ang ato mga grocery mo accept gihapon og mga complaints from our consumer kung naa sila mapalit nga mga canned goods nga it is not already fit for consumption. Muna nga importante gihapon na makahibaluta sa atong rights as a consumer whether we will buy this product or not. Then, naasa diha ang date, expiry date or manufacturing date or best before this particular date. Naasad usahay ang batch code. Kanus ana gihimo. Then, or batch code or barcode. Sometimes this barcode, they use this one when kung abot na ka sa counter, mo bayad na ka because ana nila makita ang price of this particular food product. Then, naasa diha ang instruction unsaon nimo pag-store ani nga product sa inyong balay, whether you need refrigeration or you just put it in your table or you need this as in a freezer. Then cooking instruction also. Sometimes food products you must know how to cook this food product. Dili lang kay may nga initon raman na because sometimes it is not only through kanang preheat the food but sometimes you have to cook the food as well as how to open the food product. There are some opening instruction as well as the ingredients of this particular food product. Muna nga, importante kayo nga before you buy a particular food or canned goods, you have to read all of these requirements, or this is what we call the legal requirement of a food product, so that the consumer may also know how safe for us to eat this particular food product. Okay, so let's just pause for a short break. Bikiri ang sinugdaanan judaan ni is nag-angkat-angkat pa mi kay wala lagi tayo puhunan lagi. So ang among puhunan ato sa una laway ra gyud. Oo nga naay tawo mosalig ba. So kanang mintas nga naay tawo nga misalig namo amo sanggi kuanan ang amo ang kuan nga disad mi madaot nga hatagan pasad mi mga stocks ana. Nya mao to nga angkat mi sa una, kung ba na ato kamutis mag-deliver, nagmotor-motor kami ato. Motor pa nga. Amo lagi motor sa una, mamuwak god. Diri sa lubot sa motor. Butangan niya duha ka box. Dayon ato ang mga biskuit panguan ang mga inangkat na mo nya lahi ko diri sa atubangan. Nya hangtod nga niabot ang time nga ning ana kung ba na nga
dili na madala og motor kay murag daghan ang among daghan ng mga nang salig tud sa amo. Pagbikire, ako'y bahala sa imuhang kuan, ako'y bahala sa imuhang mga gamit ba sa kaning mga raw materials lang sa kanang kuan ba gamiton sa kuan. Kaya nga ako'y bahala ana siya. So mo tumrog nagpasalamat sad mi kin ako'y tawo ning offer na mo ana ba. Mo gyud mi pasaglis Ginoo. So mo to gipakuha mi niya pila to kasakong harina basta ning worth to so siya og 100,000 kapin. Yung ana siya umahalin to day mo na sa timong bali murag wala daw kumpra lang ba ana siya. Mo to amo tong gibuhat nya karon kay kini laging wala pati idea ani nga klase nga business kay sa una mangangkat ra lagi. Nya wa pa mi idea naon di na pagpagi niya sa mga baker sad ana ba. Nya ang baker pud sa una sa inana kay murag dili pud siya kuan ba wa pa jud mi kakita mga baker nga kanang mogi iyang buhat kay siya baker to sila pero pan display niya lahi ra ba ang quality sa display ug sa kaning inani nga kuana mo. So medyo daghang mga bio pa imuha nagkatag nga naglibog na mig unsa imong ibali murag naglisod na mig ibali ba. Wa na gyud nya mo to padayon na sa hinay-hinay. Then ning abot to ang time nga ang among chicharon na nasunog pa gyud grabing malasa na matutuiga Ginoo. Pero pasalamat nang gyapon kay wa bisag nasunog way nakuan sa among asad ba. So daw ang among puhunan pud unta sa chicharon nga dito sad mining kuha-kuha ginagmay kuan sad wala na. Engko wa jud ta ani mo pagsugod na to ani mo sira pud ta ani dayon. Kad adto nga nakasugod mi sa People's Co-op makaingon jud ko nga murag ang People's Co-op jud mo gigamit sa Ginoo nga mo instrumento nga mooy makatabang jud sa amo sa pinansyal nga para sa pagkapital. Grabing pasalamat na ko sa People's Co-op ato kay mao man tong kuan nga nakakita mig yuta nga among abangan kanang ipangayo na mo sa Ginoo nga makakita mig yuta nga among abangan para ug unsa imong maka-extend. So before meaning hawa dito sa among gikuanan, giabangan nagsige mig pa-construct ani kaning tanan. People's Co-op jud ning dito nagsige ko kuan nga kutob sa pabarog ani hangtod na lang na kuan tawag na sad impasir kuan na sad kusir kay na extend na sad mi. Until now, Co-op dako jud kay natabang ang Co-op sa among business gyud. Pwede mo magpa-member sa People's Co-op. Sila mo ay mo tubag sa inyong mga problema. Sa una, mangangkat lang. Karon usa na kauna. Salamat, People's Co-op. Kinsa tong gusto mo abil sa among product nga lamian sa Joshua Bake Shop, kontaka lang kining number nga 0947-83-90994. Okay, going back to the doctor is in sa pre-packed food packages. So naghisgot ta sa mga requirements sa usa ka food packages for us to know as consumer whether it is safe or not. So ato na siya usa-usaho nato pag discuss kung unsay how important these mga requirements. So first is ang date mark. Next slide. Unsa man ning date mark? Mao ni ang date wherein how safe is the food to be eaten on this particular date. So naa duha ka date mark nga used by or best before. So kaning duha ka date mark, it has a different ang pagsabot nato. So ang used by, usually makita nato ni siya sa mga perishable foods nga mapapanos dayon after a certain date. Like for example, milk or meat or fish or foods are not safe to eat
after this date. So moingon ang package na used by September 30, meaning to say nga by October dili na siya safe for consumption. So dili na nato na gamiton, di na nato na lutuon kay it is not safe for us already because naa sa label sa package nga used by September 30, 2022. So by October dili na siya safe for us. Now, naa sa best before. Ang best before, this is usually found on a wide range of food including mga fresh frozen foods, dried food, canned goods, and other foods. So, foods can be eaten after this date. So, kung maingon ang best before September 30, it can be eaten beyond September 30, but the quality of the food is already declining. So, probably, ang quality, ang taste sa food, dili na kayo maayo, as well as the appearance. So, kung gibuwak na, definitely, di na kita mukaon. Kay gibuwak na ang pagkaon. Even if best before September 30, ni October 1, ni October 2, gibuwak na ang imong pagkaon, so, di nga punta dato kanon. At is, meaning to say nga, depende na sa unsa pagtan-aw nato sa atong pagkaon. Whether it is still safe, even if niingon ang label na best before, but pagtan-aw nimo lahi na kayo og appearance, lahi na ang quality, then do not eat that one. Pero katong used by, kung you go beyond this particular date, ayaw na yun na siya og because these are products that are also perishable, like what I've said, mga milk, meat, or fish, fresh fish. Okay. So, mauna siya nga, importante kaayo nga, once we buy a particular product, we have to look at the expiration date or manufacturing date para it will guide us whether we can buy this one and store it in our kitchen. Just like ang mga mupalita og mga bread, mga sliced bread, or any type of bread, or even cakes, sometimes naagibutang sa bread itself sa plastic best before. Okay. So kinahanglan nga we must take note of that at that particular date pwede pa nang makaon nato or beyond, pero the quality of that ma-lessen na. So you have already, when it is already beyond the date nga best before nga kuan pa na siya makaon, tan-awon na nato ang hitsura sa sandwich, tan-awon na nato ang hitsura sa pan, kung pwede pa bang makaon. Okay. Pero kung nagbuwak na, as I've said, then di na ginato na pugson ang atong kaugalingon nga kanon. So that is why it is also advisable nga dili kita mo store og daghan, especially kining mga processed food, because that would also lessen the quality even if it is still best before ang nabutang dito nga we can eat beyond this date, because the quality as well as the taste or texture or even the appearance will already affect the product. Na importante yun nga, pagpalit nato ato dayon tan-awon kung unsay expiration ani nga product, so that it is safe not only for our family, but even for our children. Okay. Next slide. Address, packer, or seller. Okay. So, as I've said, kung mupalita, atong tan-awon kung naabay address kung asa ni siya manufacture, asa ni siya himo, para if ever naay complaints, at least makahibalota og kinsay atong tawagon. Now, although the best or easiest for us to complain is not the direct manufacturer of this or the packer or the seller, but the person who sells us. So usually makapalit man ta ani sa mga grocery. So with the help of this grocery supermarket, makahatag sila og
also complain also to the manufacturing company because dito man na sila ni palit sa manufacturing company. It is easy for us to complain directly to the supermarket or to the grocery rather than complaining directly to the manufacturer because sometimes dili na ta ma-entertain. But if we will complain directly to the grocery nga pag open mo sa canned goods na ay diferensya gibuwak na, then they can also complain it to the company nga dito nila gipalit ang ilang produkto. Okay, so consumer can then contact the manufacturer if they have a complaint about a product or if they wish to know more about it. Not only that you will also complain, but sometimes if you are in doubt kung unsa gani siya nga produkto, especially nowadays, ang daghan kayong baligya is not only makasabota sa unsay packaging because some of our products are already came from abroad, from other countries. So ang gipanuwat dito lahi og karakter nga dili ta kabasa sa produkto. Kahibalota nga junk food ni siya pero we do not know sometimes nga spicy ba ni siya, salty ba ni siya or cheesy product or even mga noodles. Sometimes we will just associate these noodles kung red ang packaging abase kung ano siya kanang hot or spicy. Or sometimes, usay makapangutana ta sa seller, especially if ang nationality sa seller o kaning product nga iyang gibaligya the same country, so at least makapangutana ta whether this is salty or this is spicy or unsay expiration date ani or best before. Because sometimes, as I've said, daghan na kayong produkto diri sa Pilipinas nga gikan sa lain-laing country. They are selling it here for us without knowing unsay content ani because even kita dili ta kabasa sa mga labels. Di ta kabasa kung unsay nasuwat sa packaging because we cannot understand. Dili sad siya English, dili sad siya Tagalog, but other national language nga stated in that particular product. Muna nga usahay, it is not advisable to buy to a certain store or nga namaligya og mga international food because it is not safe for us if we cannot understand what we are buying. Mupalit ta, and then we do not know nga kinahanglan pa din nga lutuon or dili. Then we do not know where to complain. As I've said, mo complain ta sa store nga atong gipalitan, sa supermarket nga atong gipalitan, sa grocery nga atong gipalitan, then it's easy for them. But sometimes also maglisod sad sila og pag-complain sa product because dili man diri sa Pilipinas. Okay, next slide. So, mao ni siya ang nasa label, the name of food. So, kinahanglan nga makasabot ka og unsay ngalan sa imong kipalit. Sometimes Chinese character, sometimes Korean character. So, kinahanglan nga kay balo ka og unsa na imong gipalit. It does not mean nga mupalit lang ka diha kay makaon ni siya kay gibaligya sa supermarket. You have to know kung unsay ingredients, unsay content ani nga food. Even whether it is spicy or even if it is sweet or salty, kinahanglan mahibaw-an gyud nimo ang ingredients ani nga particular food. The weight or the volume or the date and the storage condition. Kinahanglan ba ni nga store in a room temperature, store ba nimo ni sa freezer, or store ba nimo ni sa refrigerator only at a certain temperature. Then you need also to know the preparation or instruction. Unsaon nimo ni pag-prepare? I-microwave lang ba? Or kinahanglan yun ni siya pabukalan or under the heat of a stove? Or kinahanglan lang ba ni siya nga you can
you can eat this medium rare nga cooking. Now, place of origin, as I've said, kung asa ni gihimo ang produkto. This would really help us, especially if you have complained about this product. Aside from the store where you bought this product. Then, the lot or batch number. Importante kundi, especially if you will not complain because sometimes, ilang it-trace. Once you complain, ang manufacturing product, they will trace it based on the batch number kung kanus-an nila ni gihimo the particular product because there is a lot number or batch number. Okay. Now, additional information may also be provided such as cooking instruction or serving instruction. How are you going to cook this food product or how are you going to serve this food product? There are some suggestions how you are going to serve this particular food. Next slide. Now, the name of food. So, of course, ayaw og palit og produkto nga walay ngan. Okay? Now, mupalit ta og noodles because you know it's noodles, pero there is a name but you cannot also understand o say ngalan because it is not English, di pud Tagalog, di pud Bisaya, but there is a product name. So, kana when you go to an international store or mga grocery. So it is important that you should know what is the name of the food that you are buying. It is important that the name of the food must be clearly stated and not be misleading. So kinahanglan nga kung peanuts imong kipalit, na yun na statement there, word there nga peanuts yun. Dili ipa-mislead nato ang atong consumer product. Kung noodles or it should be stated also nga noodles not. Now, if the food has been processed in some way, the process must be included in the title. For example, dried or salted. So, kinahibalo na ka nga, kaning particular nga produkto nga imong gipalit, like for example, peanuts. There are peanuts nga salted. There are peanuts nga spicy. There are peanuts nga kanang gikuhaan na og panit. So you should also know those products also para makahibalo ka kung unsay gusto nimo, spicy ba or salted or unsalted. Even ang mga dried fish, mga bulad, naasay gitawag nato og unsalted or salted. Oh. So, when you buy a product, you must know whether this particular food has been processed in some way or another nga whether it is salted or unsalted. Or even mga noodles, na ay gitawag nato spicy noodles. So, kinahanglan mahibalo sad ta kung spicy ba na because ang atong mga anak dili na ganahan og spicy noodles. So, mausik ang atong kwarta, nobody will eat that particular noodles nga spicy. Okay? Next slide. Preparation instruction. Unsaon nato pag-prepare ang food? That is very important because sometimes ato ra ng kanon without preparing. Open na ta sa canned goods, pwede ra ni siyang kanon without heating the food. Now, instruction on how to prepare and cook the food must be given on the label if they are needed. Kay na may uban nga, you can cook it, you can eat it without cooking, you can eat this particular canned goods without cooking, or pwede ra ba imong i-microwave. Okay. Instruction may also be given for heating in a microwave oven. Okay. This can be heated in a microwave oven. So, these instructions should make sure that the food tastes. So, importante ang unsaon pagpreparar ang pagkaon. Now, if you buy a product, you are not familiar with the product, then you have to look for the cooking preparation para mahibalo ka ug unsaon pagluto once abot ka sa inyong balay. Once you go to your kitchen, kay balo na ka nga you are buying a product nga ing anion pagluto. Because if you buy a product dili ka antigo muluto, then that would also affect our family. Base magkalibangan na unya because you did not just cook it or imura nang giinit sa microwave. So kinahanglan yun nga
once you buy a product, kinahanglan yun kay balo ka kung unsaon pag-prepare na ay instruction on how to cook this particular food. Okay, nutrition information. Okay. Nutrition information is also important, especially na ating mga bata. Okay. Because aron mahibaluta kung naaba ni siya content, naaba ni siya carbohydrates, naaba ni siya fats, naaba ni siya mga high, is it a high fiber nga pagkaon, para at least it can also provide nutrition to our children, sa ato mga anak, or even sa ato. So importante nga basahon nimo ang label sa pre-packed food whether there is a nutritional value. Okay, para it could also help us. So if there is a nutritional claim that is made, like for example, this is a energy value food in kilojoule or kilocalorie, or must be provided. Then, naabot ni siya amount of protein, naabot siya amount of carbohydrates or fat. Okay, so importante ni. Or wala lang yun na, this is purely sugar. O, sometimes, mupalitag mga drinks, mga nutritional drinks, or mga makahatag na itong energy drinks. For example, atong tadawon, kung naabot na yung mga minerals, okay, nga rich in this particular mineral, kung mupalita aning drinks, particular drink. So, importante yun nga, ang nutritional value, importante na whether we are buying this for our children or for us in the family. Especially kung ganahan ta. So, especially kaning mga junk foods, are there nutritional value kung magsigit tagpalit og junk foods? Kung dili, that would also affect the health of our children. So, importante yun nga, kahibaluta unsay mga nutritional value aning atong mga pre-packed foods. Okay, let us pause for a short break. Pamuhunan lang sa negosyo. Dako okay guys sir. O wala ang people siguro dili pa na yung nanay akong business. Then gihagad man sa ako nga ipautang sa owner ang iyang bodega. Nya padawnon ko mga almost 500,000. So wala man kuha ng kwartaha. So nagplano ko akong testingan ka na itong peoplescoop gang musuhay tag-utang ato i-down. Try miguha mo 300,000 man siguro to. O mo, 300,000. Tinami gamay ito na pundo na. So automatically ang co-op nihatag man. So meaning, para amo kitong budiga ha. So amo yung mga dahon. So karon kalis ginoon, na-impas na mo 1.5 year. Na worth of 2 million to kapin, siguro. Oh. So, yan na, kadako ang natabang sa People's Co-op sa business. Una na ko pasalamatan, God. Ikaduha, ang akong tibok pamilya nga ni-support yung mayo sa akong among business. So, ikalawis Ginoo ni medyo nisaka gid daw kanang medyo kakaon na taging pahubok. So, akong misis si Mama Jilin nga grabe ka suporte sa akong business. Daghang kay salamat sa akong misis nga pinanggag gyud ako na. Labi na gayud sa People's Co-op nga din kaming duha. Ako kahit natatabangan gyud sa People's Co-op nga among negosyo gumikan sa iyang pagtabang o pagsuporta sa among business sa akong misis. So, daghan juga yung salamat, peoples. Okay, so mauto ang mga pre-pack packages, informations nga dapat natong mahibaluan before ta mo palit og produkto sa grocery or sa mall or even dito sa mga fresh market. So,
atong mahibaw-an ang nutritional values atong gipalit, kinahanglan mahibalo ka kung kanus-an ay expiry date, best before or used by, unsay ingredients aning imong gipalit, unsaon pagluto aning imong gipalit, cooking instruction, as well as storage instruction. So these are the informations that you have to know before buying a certain food product, especially that would benefit our children. Especially nowadays nga eskwela na, magpabalon ta sa atong mga anak, kinahanglan nga ang atong gipabalon properly cooked, if it would be cooked, or sometimes as mga pre-packed foods, as long as you know unsa imong gipabalon sa imong anak, para at least safe ang imong anak when they are out of your house or wala sa imo because they are in your sa eskwelahan. Now, COVID-19 is still around, as I've said. Booster immunization is being encouraged already sa atong gobyerno. Kinahanglan nga kitang tanan, since we have already received our primary series, it is now high time for us to receive our booster immunization. Not only 1 but 2 booster doses of 4 months interval in order that we could have protection again against this COVID-19. Although katong primary series, nakatagan ta og protection ato because it develops antibody that would kill a virus once we are affected by this COVID-19. But because in order to sustain our protection, we need booster immunization. Because ang booster immunization, maunay makapadugang og protection sa ato against this COVID-19. Mauna nga, giawhag tanan ang atong mga ka-people in order to continue the protection against this COVID-19, we need to go and have our booster immunization. Because this booster immunization would help us more to protect ourselves. Mauna ang tagline karon, Pinas Lakas, because we wanted our country to be free from COVID-19 para dili ta matakdan. Now, we have learned from our mga news nga dili na ta mag-face mask. Okay. Okay kayo nga dili ta mag-face mask, especially outdoor areas. But since we are not yet fully vaccinated, we have not received booster immunization, let us protect ourselves. Let us still wear our face mask. Although it is not mandatory, ikaw na'y bahala kung follow ba ka, nga dili na ka magamit og face mask when you are out of your house, as long as you must be physically distant to a certain person nga wa ta kay balo. Especially, wa ta kay balo kung niadto ta sa lugar nga dili tanan bakunado. Muna nga, we have to protect ourselves by wearing our face mask. So those who have not yet received their booster immunization, pwede na tayong maadto sa mga mall nga naghatag og booster immunization. Okay, so I hope you have learned something from this topic this afternoon. Mga impormasyon nga dapat natong timan-an para dili ta magkasakit. Let us always remember that an ounce of prevention is better than a pound of cure. Kung magkasakit ta karon, dili lang atong lawas maapektuhan but also financially. So let us always be mindful of our health so we can still go on and to fulfill our dreams. Again, COVID-19 is still around. Let's have a booster immunization. As we've said, vaccination is an act of love, so let us protect ourselves to this virus. So thank you and good day.